Hello everyone, so for today's video guys, kay gusto lang akong i-flex ng durabox nga akong napalit. So mao ni akong ikaduha nga durabox di ay kaya nga akong primero katong Fiesta nga orbit. Gi-order na ako ni siya sa marketplace sa Facebook. Dugay-dugay na ni nga video guys, karon lang ako na lugaran og upload kay you know na busy ang tendera, busy si mama, so kapuyan kay ko mag-edit or mag-upload og mga video. Unya kani mao ni akong ikaduha nga durabox, dili gyud tana ni mao akong pariton kay katong Fiesta jud akong ipangita unya. Wala tay laing choice kay wala may stock atong orbit nga akong ipangita. Pero karon guys, taana jud nakapalit ko bag-o lang sa tulo ka buok, tulo ka durabox puros orbit. So sa karon unom na ka durabox sa kuang durabox guys, puros mao lang ni siya ang nalahi kani kay Giant man ang branda na Giant plasticware, and then mao ni akong pinaka primero Fiesta. Unya karon nakadugang ko tulo ka buok puros Fiesta na orbit. Unom nakabuka akong durabox, pero naguot pa gyud nanubra ra gihapon, naglibog na kuasa na pud ibutang ang uban kay ngano pertin ako na akong daghanang bagong pamalit. Unya unom na nakabuok, halos mapuno na lang siguro akong pwesto ani og durabox.